Kung samtang ang tao mga pinalangga, naglantaw sa kung unsa kita kanya, adik-adik ka, kriminal ka, wak kay pulos, salot ka sa kabalingban. Pero ang Ginoo naglantaw na to, kini ang akong pinalanggang anak nga akong ipagkamatian sa krus. Salmo 91 nagaingon, dili ka unya mahadlok sa mga katalagman sa kagabion ni sa pagbanig sa panahon sa adlaw, ni sa sakit nga mohambag diha sa kangit-ngit, ni sa kadaot nga mulaglag panahon sa adlaw. Mahimong mga bukan ang usa ka libo diha sa kiliran mo, napulo kalibo, libot kalimo apan dili kagay maunsa. Makita mo unya usang pagsilot ang mga dautan kay gihimo mo man ang Ginoo nga imong manlalaban ang labing halangdon nga imong tigpanalipod. Gikan to sa size. Buot sa bot mga pinalangga. Kung unsaon sa Ginoo ang pagpahamtang sa silot nga tos dautan, mas grabe usab ang pagpangga sa Ginoo nato kung magpabilin kaniya. Ihanap ni sa dili ayaw.